Mayong adlaw na usab ninyong tanan diha. Ako encourage sa imo guys. Kung nagtan-aw ka ni nga video karon. Ikinahanglan ta nga mangandam. Kaya wala ta kabalo unsa nga oras takna ang pagbalik sa tong Ginoo guys. Basin unya og maabtan ka nga imong kinabuhi buling mancha og daghang hugaw diha sa imong kinabuhi. Ang pagpangandam guys mo ang pagpangayog pasaylo pag hinulsol sa atong mga kinabuhi aron ang wala ang espiritu magapuyo sa atong kinabuhi ug sa pagbalik sa atong Ginoo mailhan ka nga iya ka sa Ginoo pinaagi sa iyang balaang espiritu. So walay problema guys. Karon nga bulan mangandam ka sa pagkatao sa atong Ginoo. Pero hinumdumi pangandami sad ang imong kinabuhi para sa pagbalik sa atong Ginoo. So God bless sa inyong tanan o mayong adlaw. Bye bye.